masabdan. Ngano? Andam bagyod ka, Mapasaylo pa ba ka? makaako baka glantaw sa mga kamot mo makasasala. Hindi kita magpadala kanila. Si Taning, nilihok na. Aniya na sila. Magbinantayon kita. Paminaw kamo kanako. Kaya ako ang kahayag, ako ang dalan, ako ang anak sa amahan. Ako ang gipadala para pagtultol sa mga nasa laag. Taning, wala akong mahadlok kanimo. Putla ang imong mga kamot kung mauna ang rason sa imong pagpakasala. Putla! Putla! Putla ang imong mga kamot! Ngano? Andam bagyod ka, Unsaon nimo pagtaka sa demonyo? kung kini nagpuyo sa imong kasing-kasing, Giduyugan sa imong mga sala. Imong sala. imong dakong sala. Ngano? Andam bagyod ka, Ilubong sa limot ang imong pagkatawo. mapasaylo ang imong kaugalingon ug magbag-o. O magpabiling makasasala.